of evangelization. Gihanyo ang tanan sa pagpanindog alang sa pasyonang awit. Amen. Tuon ginatong panagtapok sa pagtuo, din kita nagpasalamat tungod sa grasya nga atong nadawat ilabi na gayon sa mga panalangin usab sa mga missionary sisters of evangelization. Your coming here in our Diocese of Ozamis is a blessing, and we are grateful of this action that you have done. Nalipay kayo kami ang Archdiocese kay niamo o makapadayon usab sa pagsabuag sa mayong balita. Sanglit ang atong mga intensyon, dawaton lamang sa Ginoo kung kita naghinulsol sa atong mga sala, ato una nga pangayoon sa Ginoo ang iyang gugma ug kaluoy o aron kita pasayloon sa iyang sa atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkalubahon sa amin, ug kaninyo mga igsuon, kay nalakas akong dako ilamot, sa mamang sa kulog sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Usa na nabuhi ako sa Santa Maria Kanunay Unay, sa tanang mga anghel o mga santo,
Dios, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasaynoon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Sanglit karon piyesta man ni Santa Catalina sa Siena, busa mayon kita himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita.
nga naghimo ka kang Santa Catalina nga midelaab sa iyang Diosnong gugma diha sa pagpamalandong sa kasakit sa Ginoo ug sa pag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga sa iyang pangaliya ang imong katawo hiniusa sa misteryo ni Kristo magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhok ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog sa paglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Kinutlo gikan sa buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagpakaylap. Si Bernabe og si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem. Dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaan og negro, si Lucio taga Cirene, si Manain nga namututo uban ni Gobernador Herodes, og si Saulo usa ka adlaw niana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe og si Saulo alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipadunggan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo ngadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo ka Sepre. Sa pag-abot nila si Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga. Kuyog kanila si Juan Marcos silbing katabang ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Tinayaw ikaw, O Ginoo. Unya sa Jesus misulti kusog. Ang nagtukan ako, wala lamang magtukan ako, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Miyani ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtukan ako, dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe o dili magtuman niini, dili kuhukman. Miyani ako, dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot ni atong magsalikway kanako, ug dili mudawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang amahan nga nagpadala kanako, may nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog pabilin sa pagtindog. Ako nga yugbog pagtahod sa itong pinalanggang Mayor Ben Kanama, sa ato usab nga mga kaparian nga nakaroon dinhi, Father Darry Rosales, Father Edgar Kanama, Father Dexter Banuelos, Father Marvin Osmeña, sa ato usab nga madre sa mga missionary sisters of evangelization, pinangluhan ni Mother Bernardina Perez, SME, sa tanan nga mga madre nga nakaroon dinhi. Ako po nga yugbog pagtahod sa ato nga kining donor sa yuta dinhi, si Dr. Charlene Samonte, ug sa tanan nga niya karon dinhi. Dili tinako malito ka inyong mga pangalan, sa sunod paila-ila mo nako para ako tamong maipaila-ila pod. Pero salamat kayo sa inyong mga presensya karon, kay kini nakahatag ka nato o kining strength pod aron kita magtinabangay sa usag-usa. Ako pong yugbog pagtahod sa atong tingali nga barangay captain dinhi sa atong lugar. O gingon man usab natong tanan mga katawhan sa Dios nga niya karon dinhi mayong buntag. Atong pakpakan ng Ginoo. Aniya kita nagatapo karon pagsaulog sa Eucharistia ug pagsaksi sa groundbreaking ceremony aron mapahibalo nga dinhi unya mobarog ang usa ka kumbento sa mga madre sa The Missionary Sisters of Evangelization. Ang ilang kumbento mao unya ang salamin sa misyon, dinanaa ang pagtuo sa Dios ug gahikyad sa paglaom sa dalan sa kaluwasan. Dinha unya usab sa ilang kumbento ang lugar where the gospel values will be lived, proclaimed, and shared. Ang unang pagbasa nga gikutlo sa mga buhat sa mga apostoles atong nadungog nga ang pulong sa Dios mitubo o mikaylap. Despite challenges,
The early church did not remain stagnant. Anaa ang paglutos, gipatay ang mga mituo nga si Jesus mabanhaw nga nabanhaw o kita usab banhawon sa katapusang adlaw. Anaa ang paglutos. Ang mga tao uban sa mga apostoles wala gayud muhulong sa pagsaulog sa Eukaristiya. Gapadayon sila sa pagtapok aron magampo. Bisan diha sa kalisod o kahadlok apan ang mga apostoles pipadayon sa pagpadala o mga magsasangyaw aron muwali bahin sa ebanghelyo. Ako karon nga nahanduraw ang mga pari sa Nigeria, diin anaa ang daghan nga misupak sa ebanghelyo ni Jesus. Ang mga pari o ang mga matuohon gikidnap o gipamatay. Daghan kayo dito dapit karon sa Nigeria, gani ang ubang mga simbahan gisunog. O sa dito pa ako sa Basilan, daghan pod ang mga pari ang gikidnap o ang mga Katoliko nga gipatay. Pero tungod sa presensya usab sa mga kaparian ug madre nga wala mahadlok ni padayon sa pagsangyaw, nahimo nga nalig-on ang pagtuo sa atong katawhan. Mo na nga doon nagali kasamo pari madre ay gumugunag dagan. Importante gyud kaayo nga we have to be present. Katong dunay panahon nga dito sa Maluso Basilan nga murag nagkaguliyang na yang una mang nidagan ng pari madugang madre porting sukuan ako oy muna nga dili yun maayo. You are kita ba muratag mga kapitan sa barko, kita gyud katapusan nga moambak, dili kay una nga moambak. Importante gyud kaayo nga magpakita kita sa kaligon sa atong pagtuo. And that is what I ask from the missionary sisters of evangelization. Lived according to your name. Nga you really stand up to evangelize. And sa mga si Kristo mi tindog ug wala gyud mo dagan og mitago, kita pod nay panahon nga mutago pod usahay pero paningkamutan gyud nga dili gyud ta muuna og dagan sa katawhan. Sama sa mga apostoles sa unang pagbasa nga gisaysay, miampo sila og sila gipandungan og si Bernabe og si Saulo aron musangyaw. Mausab kini ang presensya sa mga missionary sisters of evangelization. Usa ka presensya aron mapalaom ang pagtuo ug mapahugot ang paglaom sa katawhan. The sisters of evangelization are not just building a house. They are building a center of encounter, a place where hearts will be formed, where faith will be nurtured, and where lives will be transformed. Bantayi yun inyo, sister, ha? Ang akong gisulti, nga your building will become a center of encounter. Encounter with God, encounter with you, a place where hearts will be formed, where faith will be nurtured, and where lives will be transformed. Sa Ebanghelyo karon si Jesus mingon, ako mianhi ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan mutuo kanako og dili magpabilin sa kangitngit. Kining building unya nga inyong ipabarog, mamahimo unya kini nga simbolo sa kahayag. Usa ka dapit din ang mga tao makaila kang Kristo, makadungog sa iyang pulong ug makasinati sa iyang gugma. The mission entrusted to the sisters and to all of us is to be that light, kahayag, and ultimately we say that this light is Jesus Christ. And our mission is to make ourselves radiating Christ to the people. Muna sister nga kining muradiate yun ta ni Kristo. Ay mo pagsigig away unya sa inyong kumbinto. Kung doon na niya mo mga kining mga panahon diin wala mo magkasinabot, istoryahan na yun. Importante yun kaayo nga you radiate Christ. O dili nga mahibawan sa mga tao nga uy, nagbungol man day sila si sister naunsa naman ni. We are a human community. Maupod sa mga pari, hilom-hilom lang sa dili magtinagdanay, pero importante gyud kaayo nga dili gyud mulingkod ang adlaw nga dili magkasinabot. Ingon ana ba sister? Yango-yango sila ato niya nang makitaan inig kahimo niya ining ato nga kining building.
Importante gyud kaayo sa ako nagikaingon nga we radiate Christ, and because we radiate Christ, naagyod ang mga gitawag og humility, pagpaubos, naagyod ang pagdawat sa ato nga mga kasaypanan. Bisag ako obispo ko, doon na musulti nga, dili na maayo yung buwat bisap. Amo hilong po ko, mamalandong, dili na ito maayo. Nya usahay po mingon ko nga ato na ning buhaton no ana nindot yun nga kuralo na lang ni nato ana dili man nga dili sa bishop na luoy pud ka ino walay support no man mag-uol ko nga usahay kanang ako nga obispo usahay ubang mga pari dili mo support pero mao man ni ang kinabuhi freedom na magyud ta dinha sa simbahan bisag ang obispo ang iyang pulong balaod kay naabya na ko ang executive, legislative o judicial pero naagya po nang gitawag og synodality kining magdungan og istoryahanay unya usahay di gyud ta paminahon pero sige na lang inana pariha tingali ni karon no ang inyong tingaling kura wa tingnan niyo paminawa labi na gyud Father Daryl kay nangandoy mong gud siya nga ako gining ninduto ng kining kumbento pod o rectory dinha sa kining St. Michael nga nasa Tangub City nya mura ma-discourage siya mo to gabi akong gingnan ay pag-discourage kay kung kita mawadaan og paglaom mawala na gyud ang leadership nato nabahala lang padayon lang tunlon lang gud na ang atong garbo ang ipatigbabaw mao ang pagpaubos ako dayang gingnan siya tanawa unya dito sa Sapang Dalaga bago na ang ilang kumbento ang rectory tanawa ngadto sa Plaridel bago na ang ilang kumbento ang kining ilang rectory tanawa dito sa Katipunan pobre mission station pero nakapabarog sila og nindot nga kumbento og nindot pod nga kining function hall kun adunay pagtinabangay kun adunay pagtambayayungay ug atong hatagan nga ang grasya sa Dios motuhop ug moabot gayud dinha sa ato nga kinabuhi. The more you share, the more blessings you receive. Pero kung di ka motuo, naara nimo kay wa man ka motuo nga kung ikaw mo paambit ang Ginoo mutabang yun nimo permi pag di ka mo paambit pura baga na ba kumkum ka ba ingon pong Ginoo di ay imo man ang gikumkum dili yun na maablihan o dili pug na mapunan kay imo man gikumkum pero kung imong ipadailos o imong ipaambit ang Ginoo mo manalangin yun nato usbon ko dito sa Sapang Dalaga, nindot ang ilang kumbento. Dito sa kining Kalamba, nindot po ang ilang kumbento. Dito sa Plaridel, nindot po ang ilang kumbento. Dito sa Katipunan, ang Katipunan yun. Kanang Katipunan ba, Sinakaban, nga lugar sa mga kining pobre. Pobre o niya, kining kadaghanan dito, mga mag-uuma lang. Pero nakapabarog og nindot nga kumbento, nindot nga function hall tungod sa pagtinabangay sa katawhan. Muna Father Daryl, kung ang imong mga leaders wala pa mo support nimo, wala pa mo abot kayo ang grasya. Padayon lang, ayaw og kahiubos, ayaw pod og pag-atras, paningkamuti nga mobarog og magpakita ka nga your leadership is meant in order to further the kingdom of God. Ang importante mao nga ikaw miila nga doon na kay pagpaubos pero padayon gihapon sa imo nga mga pangandoy ug panglantaw kay dili man ni para sa imong kaugalingon kun dili alang sa simbahan sa matagtabang nato sa simbahan dili man ni madala sa pari para kining building nila ni sister og nitabang ka malukot ba ni Mother Bernardina dadon dito sa asa na siya moadto dili oy do you understand sister nga malukot kini bang you cannot carry it and you cannot bundle it in order to carry this where you go. Ang importante ani mao nga doon natay napakita tungod og alang sa atong gugma sa atong pagtuo. Kung wala tay gugma sa atong pagtuo, di man gyud ta magtinabangay. Ato yung hinumduman bisag pipila ka pesos nga atong itabang atong timan-an nga gikan sa usa ka dako mutubo og mamahimo kining us ka gatos. Pero kung dili ta mo tampo, magpabilin gyud na nga magkumkum ka og dili pud na i-refill, dili pud na punan sa Ginoo. Mausab kini ang kinaiya sa santos nga itong gisaulog karon. Si Santa Catalina sa Alexandria, siya adunay ligon nga pagtuo.
maalamon sa ebanghelyo ug maisugon sa pag-alagad sa Ginoo. Siya ang nakauli sa Santo Papa nga mupuyo gayod sa Roma ug dili sa Avignon, France. Miabot bangong panahon nga gaaway gihapon ang dito sa Roma ug sa Avignon gani kining naglibog kinsa gyud asa gyud ang Santo Papa. Pero pinaagi ni Santa Catalina sa Alexandria tungod sa iyang pagtuo, si Pope Gregory XI mituo og misabot sa gipanulti ni Santa Catalina sa Alexandria. Saint Catherine believed that the Pope's presence in Rome was necessary to restore the Church's authority and unity. Hinaot nga ang presensya sa mga missionary sisters of evangelization dinhi sa Manga, Tangub City, sama ni Santa Catalina, mulig-on sa pagtuo sa katawhan, mas makakaton sa diwa sa ebanghelyo o makapalig-on aron moalagad sa simbahan. Mga igsuon, ang dugukan sa akong humili karon mao gayud na kita adunay misyon. Misyon sa pagpalambo sa pagtuo, misyon nga mapuy-an ang diwa sa ebanghelyo, misyon nga moalagad sa simbahan, o misyon sa pagdala sa kahayag. The world does not only need people who believe, it needs people who live what they believe. Welcome, missionary sisters of the evangelization to the Archdiocese of Ozamis. Padayon, and thank you for accepting the cross that I have shared it to you. Hinaot nga inyo kining alagaan, inyo kining hatagan ug pagtagad tungod kay ngatong cross dili man cross sa kalisod kundi cross man aron kita mabuhi diya sa pagtuo. You want to become my disciples? Carry your cross and then come follow me. Palihog sa pagpanindog. Kung mahiusa kita kang Hesus, mahiusa usab kita sa Amahan. Mapaningkamutan unta nato nga maminaw og mutuo kang Hesus sama sa gibuhat ni Santa Catalina sa Alexandria. Busa sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo paminawa kami. Ginoo paminawa kami. Alang sa nangulo sa atong simbahan, kang Papa Leo XIV, kang Arsobispo Martin is humuwad og sa tanang kaparian, magkanunayon unta sila sa paglig-on, sa pagtuo sa katawhan, diha pinaagi sa ilang mga binuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Alang sa tanang anaa sa pangangamhanan, nga unta sila mamati sa Ginoo ug mutuman sa iyang kabubuton aron mag-alagad sila sa katawhan subay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Samtang aniya kami sa tibok tuig nga kasaulugan sa Diamond Jubilee, isip lokal na simbahan sa Ozamis, hinaot nga ligunon kami sa among komunyon, aktibong makipaglambigit sa among mga kalihukan, og makugihon sa pagpalampanag sa misyon nga bisugod sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga madasig unta ta sa pagsunod sa panag-ingnan ni Santa Catalina sa pagsangyaw sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. May the Lord of the harvest may inspire the young women to follow the footsteps of our founder
Reverend Father Vincent Suida, and join the mission of preaching the gospel. We pray. Ginoo, paminawa kami. Alang sa tanang mga nangamatay, nga pasailoon na sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Amahan nga mahigugmaon, nagahangyo kami nga dunggon mo ang among mga pag-ampo. Imong nadungog ang mga nasulti, ang uban na niya sa among kasing-kasing. Kung kinisubay sa imong kabubuton, panalangini, kaya ang tanan mo mang gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Talog sa pagpalingkod alang sa pag-andam sa mga gasa.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gangin yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan sa iyang mga pahimangno ug panig-ingnan sa dugang kadasig makapasalamat kami kanimo ang among matuod nga Dios kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagdako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit, nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Jadi ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, miningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga maingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 amo Santo Papa, ni Martin among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga mo mga igsoon nga nangamatay. Malaw mo ang babanhaw sila nga namatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambi. Sa kinabuhi tunay iban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubotong latas katuigan. Uban kanila mo ikaw nga ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimong makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunog.
Okay, mayong buntag sa tanan, palihog man lingkod. So karon na nata sa ikaduhang bahin sa atong programa karong adlaw ang groundbreaking ceremony. So welcome sa atong groundbreaking ceremony sa Mother Pascualina Kundo Mission House of the Missionary Sisters of Evangelization. So si Mother Pascualina Kundo is the co-foundress of our congregation. So kaya yung house nga, ang convent nga i-build here sa Tanggob ay in name of our co-foundress. So kini nga adlaw usa ka makasaysayanon nga gutlo, kini nagpasabot o sa pagsugod sa usa ka proyekto nga maghatag og dakong kaayuhan or blessing sa atong komunidad. Og sa walay paglangan, ato karon nga himuon ang pagtangtang sa tabil sa atong building structure. So atong tawgon ang atong mahal nga mayor, si Mayor Ben Sabiniano Kanama, sorry. So with Mother Bernardina Perez, SME, and all the sisters who will accompany them. Please stand to unveil the building structure. Apel. Please. Bishop. Dr. Sumonte, please. Palya to dito. Yang po si Vice Mayor and the city officials. Vice Pindog, it's okay. Kining PC, birahon yung PC. Okay, in a count of 3. Nana dito. 1, 2, 3. A round of applause, please. Sige, picture taking muna. Kapitan, si Kapitan. Kap, Dani ka Kap.